inyong subayon nga sukod. Kay sinukod ang kalibutan. 1953. Kung imong dugangan ka nagnapulo katuig, 1963, dito pirmahi ni Presidente Macapagal na kanang dapitan mahimong syudad. Simanay kini kaninyo. Unya, muisip na po ikaw o napulo katuig gikan sa 1963 mao ang tubag 1973 gipirmahan ni Presidente Marcos na kanang dapitan mahimong balaang syudad. Mo kana istorya sa Ginoo. Wala ko maglimod-limod ninyo ni ani. Nga naman nga gihimo mang balaang syudad ni Marcos ang dapitan. Tungod kay kanang balaang syudad sa niadtong panahon mao ang karaang Mesopotamia nagilibutan sa duha ka sanga nga suba na Tigris-Euphrates River. Kay kanang suba agikan sa Turkey o sarana kasuba. Pag-abot sa patag na bahin ang suba nga nahimong Tigris o Euphrates. Pag-abot dito sa Bukana, dito na sa Persian Gulf, nausa ka na dito. Mo kanang isla kanang Mesopotamia. Karon kay mangita man ta sa bag-ong Mesopotamia, una-unaan ninyo, una sa tanan ang tagadapitan. Nga kaning dapitan isla kani, naggilibutan sa nagsanganga suba, pareho dayon sa kanhing Mesopotamia. Tungod kay katong kanhing Mesopotamia, balaan man kadto, kay dito man kamakiadan. Dito man ang Diyos magpuyo. Kung asa gani magpuyo ang Diyos, balaan ka ng syudad. Tungod ni ana, gihimo nga balaan ni Presidente Marcos ang dapitan. Mo kani istorya sa dapitan. Wa lang ninyo kini ipanuki. Ngayon, kung dili mo mutuo na kaning dapitan, mo'y lugar nga anhi tukura ang trono ginharian sa Dios, kung dili mo mutuo ni ani, balik-balikon dahil na ako pagbasa ang kasulatan. O dili ba mo mutuo? Ingon, daghan niya ang mga bot, ikan sa kidlakan, o sa kasagpan nga manglingkod sa kananan uban ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob diha sa ginhaon sa Dios. Apan ang mga anak sa gingharian pag-aabugon ngadto sa walay katapusan kangit ni kagawa mut nga basahon ato na kanunay. Kanina unsa ang dapitan city, din hinigam-a ang kingharian sa Diyos. Kung nabili ka mo mutuo, musubot ka mo, nga abugon ka mo sa katapusan sangit, oy katapusan sangit kita duwa. Kaya ka nang, oy katapusan sangit kita duwa, minteryo man kata. Dili na dahil makasuyo din sa kingharian sa Diyos, kay daghan ang taga-Davao, daghan ang taga-Manila, mupuyo sa dapitan city kay nituo sila nga kanang gingharian dinhi magsugod. Apan kun ang taga-dapitan nga dili mutuo ngani nan basahon ato kanunay nga daghan niya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan
nga manglingkod tambong sa kananan uban ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob diha sa gingharian sa Dios. Apan ang mga anak sa gingharian pag-aabugon ngadto sa walay katapusan kang ngit-ngit sa guwa. Anak nagudunta sa gingharian, anak nagudunta sa Dapitan City, apan dili mo tuo, nagpagahi-gahi. Pero sila sayop kano, wala ko masayop, manggraisyonan. Wala ko masayop. Mo'y gisubay na ko ang istorya sa Diyos, di ka ni Jacob. Munang ang tumoy sa istorya sa Diyos, di ka ni Jacob, mao ang Dapitan City. Munang dili niyo kumukundang pagsinggit sa tibuok nga Pilipinas nga ang gingharian sa Diyos anha magasugod sa Dapitan City kay mo kana ang kanhing Mesopotamia nagilibutan sa suba. Tanawan ninyo, di ba nagsanga ka ng suba diya sa pulo? Nilibot tayon padulong diri sa Liburan River kay mo kanay hitsura sa Mesopotamia nga dito gam Asyadan, mao bala ang syudad kadto kay gipuy-an kana sa Dios. Kani bala ang syudad tungod kay gipuy-an kani ni Dr. Jose Rizal. Mao kani di man gud mumutuo. Hero man lang si Rizal, hero. Pero ang tinuod kana si Rizal ika-27 kana kalawas gikan manikayab si Kristo. Ika-27 kalawas sa tao nagisudlan sa Espiritu sa Diyos mo nang bright siya kayo. Ako nang ipahibalo ka ninyo, ika-27 kana siya ipanin nyo kay kadto si Jesus ika-60 kana katao nagisudlan sa Espiritu sa Dios nga didto ihatag ni Adan. Didto man ni Adan, Espiritu man to sa Dios. 7 ka Espiritu sa Dios nga gihatag dito ni Adan. Tungod kay kita kaliwat man ni Adan, mao nga nakaambit kita nga anang 7 ka Espiritu sa Dios nga dunay inyong 5 senses, blood o brain. 7 ra ba ng Espiritu sa Diyos? 5 senses. Ug ang kinabuhi, blood. Ug anang wisdom, brain. Kaling lang, sadya sa nakasala na si Adan, kadtong wisdom ngaya sa Diyos, nga didto sa utok ni Adan, gikuha sa Diyos. Mao, nga ang mga kaliwat ni Adan karon kinahanglan nga mo eskwela. Kay wat nay utok, kanang bata nga mahimugso nay utok pero way sulod, kay gikuhaan man sa wisdom. Mo kana mga kaigsuonan, ako yung ipahibalo ka ninyo kay baling luoya muang tunday nga taga-Dapitan nga sa uling mga adlaw adto day sa sementeryo magpuyo. Kay di man ninyo maputol ka ng gisulat nga ang mga anak sa gingharian pag-abugon ngadto sa walay katapusan kangit-ngit sa guwa menteryo biya ka na menteryo. Akong ipahibalo ka ninyo menteryo. Mo ka na mga kaigsuonan nga dili ko malimot. Mupahibalo ka ninyo nga kanang istorya sa Diyos sa katapusan anang istorya kanang diin anang pelikula sa Diyos, Dapitan City. Paling luoya po sa taga-Dapitan.
nga adto na niya sa walay katapusang kangit-git sa duwa kay di man mo tuo. Singgita na to nga kanang gingharian nasa dapitan magsugod. Anhi mo ng templo sa Ginoo og anhi kanang trono. Ani sa dapitan matukod ang trono. Mabot sa mga adlaw nga kung makuha na ang bahandi sa Dios nga karon gilagumlom sa United Nations o sa Committee of 300 sa England, kung iuli na sa Pilipinas, kay ato man na sa Pilipinas, makita ninyo ang unang ma-improve sa Pilipinas kanang Dapitan City. Dagko kayong building nga matukod ang nanagalibot na bungtod sa Dapitan. Diya ka makakita sa ulay maadlaw. Hulata lang ninyo. Hulata lang. Alam mo pagdali-dali. Kaya ang pagtuora manggod ang atong una-una ni. Hulata lang ninyo. Kaya naamay salapi nga giandam ani. Naamay bulawan nga gilubong ni Presidente Marcos andam sa Dapitan City. Kaning Dapitan City sa uling mga adlaw, labaw pa ni kanindot sa Hong Kong. Kung makita ninyo sa ang Hong Kong, bisan sa television lamang nga manindot ang Hong Kong, labaw pa ang Dapitan. Tungod kay ang mga balay din ni Bulawan man ang ihalop. Na may daghang bulawan. Na, basta lang ninyo. Sa Anggara lang, Anggara. Kapin sa bilyon. 1 bilyon. Kapin. Katuniladas ang bulawan dito. Dini sa Pilipinas, daghan biya nga bulawan. Gilubong lang ka na. Panahon pa sa mga Katsila, panahon pa sa mga Amerikano, o panahon sa Hapon, ipanglubong ka na niya itong mga tawhana na akaron. Wala pa makutkot. Kung nakutkot man ang mga bulawan sa Pilipinas, 25% lamang ang nakuha. Napay 75% nga nalubong pa na si lalom sa yuta. Mo kanay gamiton kung magsugod na ang pag-construct sa mga balay sa squatter. Kay wala na squatter ang Pilipinas sa ulay mga adlaw. Anhi ka na magpuyo sa Dapitan City kay mga dato naman ka ng squatter. Sagdilang ka na karon bisag pobre sila kay moabot ang panahon kung saan man na pagkadato sa mga squatter nga pobre man sila. Pag-abot sa panahon kanang lana, kanang heavy water nga nasa Surigao, makuha ka na. Ang dako kayong deposito sa lana sa Surigao, nasa Dapitan City, tunga-tunga sa Tag-Ulo o kanang naang isla diha sa Silinog. Nasa tunga-tunga niya na kanay dako kayong deposito sa heavy water. Kay kanagong heavy water na buslot ka na dito sa Samar. Nilapos ka na sa Leyte, pero perting na luma. Niguwa ka na sa Bohol. Niguwa. Pagwa ka na sa Bohol, mabaw na sa Bohol, makuha ka ng deuterium sa Bohol. Nilapos ka na sa Siquijor,
Libot yan sa Sikihor. Kanang heavy water. Tanawa lang niyo sa internet. Gikan sa Sikihor, nilakpos ka na sa dapitan. Mao nga ang dakong deposito karon nasa dapitan tunga-tunga sa Tag-Ulo o kanang Silinog na diha kanang deposito nga kuhaon ka na inikabot na sa panahon nga makuha na ang kadatuan sa Pilipinas. Mo ka na mga kaigsunan, ako mong tug-anan sa mga tinago. Perting tinagua ka ni. Walay na sayod ani. Tinago ka ni nga pagka-deposito sa heavy water. Mulapos ka na din sa Zamboanga del Norte ug Zamboanga del Sur. Mugwa ka na dito sa Olutanga. Mo na'y buho sa heavy water. Puno man kanunay ka na kay kada adlaw musulod ang 85 ka milyon ka baril kada adlaw. Munang muawas ka na dito sa ulo. Sa ulo ka na muawas. Muna'y atong kadatuan sa Pilipinas. Nabya sa dapitan, wala biya ko ni magakomedya. Nabya sa dapitan, tunga-tunga sa Tag-Ulo o sa saluman ninyo. Di ba makita ninyong galaga-laga si lalom? Pwede ka na inong laloma. Pero makuha na. Makuha. Nasa dapitan karon ang dako kayong deposito. Unang moabot ang panahon nga purteng datua ang dapitan magalaga kani sa kadato. Kay naay mga balay ini nga inaptan sa Bulawan. Wala ko magkomedya ninyo. Sabi na sa Dapitan City, wala ko magkomedya. Sabi lamang, o di mo mamati na ako. Kay tinamay man ko din itamay man ako. Pero nag-antos lang ko sa mga pagtamay kay ang Diyos man mo'y naghatag ani. Muna nga kinahanglan na sa inyong pagtuo na kanang dapitan mao kani ang sentro nga dinhi matukod kanang kapital sa tibuok nga kalibutan. Walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas.